NANI?! Baga sa aso. Naa man siguro naghaling ani. Ang labihas aso. Nagyup-yup na sa nagagtaan eh. Di klaro. Murag ugmali mo. Way klaro. Breaking news! Breaking news! Breaking news! Breaking news! Breaking news! No. Na, masiguro na sunog ani. Halos di na makita ang building. Baga kayong panganod. Tugnaw ra ba yun? And what is up, Floyd? Here, your Boholano. Today is January 17, Sunday. Around 8 o'clock. So, nag-start na ang Foggy. Means nagtugnaw na siya. Kita niyo ang lugar is Foggy. Tanaw na ito padung sa trabaho eh. So, kung saan makita ang kalsada. Let's go. We are staying somewhere kung nagpuyo kasama sa Dubai and Sharjah. Sure kaya Sunday is traffic, so we'll see. Tanaw na ito nagyan. Oh, gani ata karon sa traffic. Hanap kayo nga imuhang maagyan na sa imong agyanan niya. Ang fog is tagbo na siya sa baga kay nga panganod. O init nga hangin, so mag-evaporate na siya. You guys silly? I'm still gonna send it. So it means na ay nagtagbo. Murag ikaw o ako pinagtagpo pero di kinalahana. Okay. Ang kabagas panganod, mura sa dude kabagon sa abog sa bintana. Kung mura po gamong dagway baga ug asad sa diri na maligyag tubig na ba kay balot ni siya ug na balot na ni mo palit ko ug ani ata karon sa traffic baga ang panganod hanap kayo murag ahong dagway hanap grabe di na makita ang adlaw tabunan sa panganod perting hanap pa ug mao kani ang gitawag og salik. Let's go. Sa mga ingani nga panahon guys, kinahanglan nga maghina rin yung dagan kay medyo dili kayo visible ang sakyanan nga imuhang maagyanan sa imong agyanan. Ang speed nimo is kinahanglan yun nasa mga 70-80 para inig na kay mabangga dito sa tubangan. Kinahanglan nga na kay distansya pagkakay di kay visible mga isa duha ka sakyanan lagi makita siguro nga visible nimo. Ug ang langit baga kayo panganod murag mamutos ta dito kuton kindi maligya ta ug karong panahon na di bawal ang pagpalupad og papel ng eroplano kay naglabog mo sa bintana
mamasa ang pako. Ug karon gibawal pod ang pagpalupad og tabano kay zero visibility. Ug sa mga wear jacket, pag pangumpra na kay nahutdan na mong size. Ug katong sa mga single, palit lang mo daghang unlan para na mag-action. Ang indication na ni is magsugod na gini siya og tugnaw. Sa ang last year is nagmag-ulan siya after mag-start ang tugnaw. So far karon this year wala siya ulan. A few moments later. It's recording, my friend. No, It's recording. picture automatic 1 to 3 it will count. Really? Really? It's recording, my friend. Really? Recording 0009999. 1 hour later. Yan o. My name is Jeff. Okay.